Unsa kay traits o sa kauyab nga red flag? Parehang Alvin. Oh. Ngano man? Katong kuan ni IC sa kuan ba sa Kato. Girelate gyud mo current kuan happenings. Kaya nga naman. Unsa dili nimo trip niya? kanang kuan butan ka sa tanang butang. Magbuot ba? Sa Butan. Okay, kingon ko good. Kanang sobraan na ba? Mura og mag-appeal siya sa unsay mga decisions sa life. Kay uyab pa man mo so iya sa mo. Yung asawa naman to sila. Gani po. Pero grabe ra pud to kuya. Naka-experience na ba ka sa usa ka uyab nga murag apil-apilan, sa murag magdesisyon para sa imuha ba? Oo, sa una. Which is dili nimo ganahan. Oo. So yun sa ning pag-deal ato, bulag ra ba ang solusyon nato o gisoryaan pa ninyo? Dili gichitan mo ko ato niya kuya. Pero anak kuya bron. Dogay na mi. So kaning imuhang bag-o karon dili ni mag-apil-apil, magbuot-buot sa unsay ganahan nimong buhaton. As long as maayo pud ang mga buluhaton. Kuya. So supportive din siya nga tao. Yes, of course. Pila na mo Ang charis. pila mo katuig? Mo 3 years na mi kuya. 4 years pa ka na. Yes, of course. So far sa within 3 years, unsay mga buluhaton nga inyo pang gi-improve sa usag-usa? Communication kuya kay dili man kay ko tig storya. Oh. Sa akong gibati sa una. So karon mo kuha na ka open up na gyud ka. And then Mura. mo pa basic nga mga kuha ano para mo work ang sa karelasyon ng communication na gyud ang pinaka dapat i-work out sa sa karelasyon. Mm. Minsay naman niya. Muli na ko ron. At least mo uli no.